Paploy! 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 Oo ma! Dugayan man mo katubag! Wow ka dungog ma! Nag-module ko! Mao na! Si mag-cellphone! Sige pa, cellphone pa! Bayaan ni mo ma! Nag-module tare! Nanaday mo, Jol, wala pa man! Taka, ini siya. Naana ma! Ako nang gikuha ko na una aron makauna ko graduate. Gamodjol ka kadira, Paploy! Gamodule lagi ko ma! Awa na lang, napildi na lang ko! Unsay na pildi? Nadaot na makadira! Ay, narong day ma! Narong! Ay, sigsaba diha ma! Kaya nag-concentrate pa ko are! Hugasin na tong plato ka, kay nagpundok na tong hugason nito, sugasan. Si Tiburcio lang mo! Wala na gibuhat diha! Kabawong nag-module ko are para sa computer! Asa mo si Tiburcio? Tawga ko diha ma! Tiburcio! Oo ma! Hugasin na ba tong plato, kay wala tay gamiton inig pangaon na to niya. Sige ma! Sige na makaghanday-handay, dira. Ma! Madawag kong basketan, magdawag basket ng markada. Sige, amping-amping ha, ulit sa'yo ha. O sige ma, sige ma. Wala ko mali dinungag. Paploy! Paploy! Oo ma! Pagdungag raman dito, sig mo abot ay mong amahan, wato'y kanon dira. Pagdali, basig palaylay kag mudjol-mudjol dira, basig di mudjol imong gibuhat dira. Mama po day, nagka-module ko are. Ay, kung samuk-samuk ka ba? Ga-focus ko are. Basin mapildi ko are. Ay, marong di ay. Unya unsa man, dili lang ta mangaon na ni. Si Tiburcio lang mo. Total, wala pa man na magsugod ilang module. Ay, kung samuk-samuk ka are. Ma, human ako gugas. Pagdungag ra ba dira? Kay basi mo abot ay mong amahan bagi kan trabaho ato yung kabon dira. Sige ma, sige ma. Pag-dip, dip, dip. Kaya pildi ka diri, oy. Thousand years later. Ma, human ako dungag. Ay, wana po ni mga os ni mga bataay. Paploy! Oo ma. Wa mo makaos og tubig? Wa ma. May kamodule ko. Nakausa na mong mga bataa mo? Nya unsa man? Dili na ta mga ligo ani. Tiburcio na lang pakausa ma. Kay kamodule ko are. Wala po tayo nun. Kamodule lagi ko diri ma. Unsa man, di na lang ko muskwila. Bantay lagi nang imong modjol-modjol dira di ka maonor ha. Lagi ma, hapit na ko mamitik. Unsay mitik? Ah, meaning ana ma, dako ko grado. Oh, maayo nun, maayo. Tiburcio! Yay, sugo na po niya. Manakag, dungag dira. Oo ma. O sige, pagkausag tubig dito ka, kay wala tayong nun, wala po tayo iligo. Hala ing taon ma oy. Si Paploy na pisuguan mo. Oh. Sige lang mag-ako. Nyaon sa man, dili lang ta mga ligo ug manginom ani. Bahala mo day, sige malag ako. Unsa man, magkaos ka or wa kay kaon. Namura. Ako na may di pakanon na nun nga. Ako may nagdungag ug naghugas. Kamay na lang. Pagkaos na lang dito ay nasigsaba dira. Kanya paghapit na lang pugbuwa dito ilang nang krisin ha. Kay mga isudan na to. Kapuyan eh. Para ba gini sudli gini nyo? Matakulan kay munda ko. Wala na kailangan suguon ma. Unya na lang nagbalik nimo. Pintahan na lang aron mausa. Ano mais, mura na magkakuri anak ni dapita. Ay na lagi siya reklamo dira lagi pagtrabaho na dira. Pag dip, dip, dip. Kuyan eh. Mura magkakuri anak ni dapita.
Uy, baka. Sa kuha po ni tangan ni, oy. Mo di gamudjol. Gamil mo lagi. Baka, boy. Sumbong ti ka mama. Ma, imo ka gamudjol to si Paploy. Ito ko sa manday. Gamil man lagi to. Emil? Oh, ganun tanawa ka, tanawa. Tanig yung bataa, panlansis-lansis, lagi ni. Taron ka. Naramay. Asa. No. Uy, baka, boy, baka. Bata ka. Ay, mamang ka. Mudul ka kay Emil. Malagi ka. Mudul ka. Mudul. Oras dugay mahuman, ako huna-huna perming gadagan. Anak ito akong giatangan niya, bisag unsa ako ang gitripan. Sugod sa tapo niya, wanay mabuhan. Lisod sa kong utok agay.